Mga sulti sa kasing-kasing ko, ako nahigugma nimo. Hinaot nga higugmaon mo usab ako. Kung makauban ka, wala na ko'y katapang. Gusto kong isulti nga higugma tika. Wa gyud tuyua kalit masulti mo nga gihigugma mo diay usab ako. Kalami diay nga higugmaon mo, mura nagpanganod ang gilakwan ko. Huyukoy sa hangin nga minghapak sa buhok mo, nagasulting gigugma mo usab ako. Ngano ba kita nagkakita, wala na gyud katapusan ang paghinigugmaay tang duha. Daghan mang babag ang miabot sa hunahuna mo, hinaot nga higugmaon mo usab ako. Huyukoy sa hangin nga minghapak sa buhok mo, nagasulting gigugma mo usab ako. Ngano ba kita nagkakita, wala na gyud katapusan ang paghinigugmaay tang duha. Daghan mang babag ang mingabot sa hunahuna mo, hinaot nga higugmaon mo usab ako. Higugmaon mo usab ako kay daghan man nga babag, gugmaon mo usab ako hangtod sa hangtod tinangga. Higugmaon mo usab ako, hinaot unta tinangga. Higugmaon mo usab ako. Higugmaon mo usab ako. Shout out sa tanang taga-bahay Cebu nga Cebu ni Noy Junior Mundido, Jukam Galbaliro, ni John Paul Mahipos, og Brian Mahipos, og ni Rinrin Mundido, Kinkin Mundido, Laluna Joe, og ni John Lloyd Mahipos, Ken Clifford Mahipos, og John Lloyd Laluna, Jim Marjik sa Tinitigan, ni sa Tinitigan, og Freddy Tumago, shout out sad ni Dong Arnel, ni Hubin Danyisa, ni Mission ni Rosa, og ni Rini Bisaya. Shout out ni Cholo, ni Chris Joseph Iscarda, shout out ni Mariita, Christine Ita, og ni Frederick Estumago, shout out ni Lance Andre Taganas, Gia Mistad, Kent Russell Lalona, Boknoy Lumalis, Asmin Rose sa Tinitigan, ug sa tanan lang, shout out sa tanang mutanaw, ug sa akong maguwang si ni Julie George ni Rosa, ug Arnel. Salamat sa tanaw. God bless always natong tanan. Salamat sa Dios. Ay mo kalimot og tanaw kay nag-compose pa ko, busy lang ko, wala ko ka compose mga ko ka video. Dang salamat. God bless always natong tanan.